Ulan kay Tats. Ha? Ulan kayo. Oh, nang simulan man ka. Nya. Sa. Ito. Sige to. Ulan ba? Padung pang bayar ako. Hindi ka na nagapon. Akong pabantayan lang ka. Oy. Wala. Wala ito'y bayar. Wala pa'y bayar. Pabantayan ako ba? Nya si Luloy, pilit man to nang tumukuha. Ano sa imong ingon dito? Mo, pabantayon nimo. Oh, wala nang utanag number. Number, may ito pa jamming dito, no? Nangutana sa bro. Ang gingnan nga, pabantayon. Oh, gani, gani. Mayo. Nya, Ay, musta mo si Luloy? kapat na day ko, be. Wapo kay kong damgo gabi, eh. Kaya ang damgo na ko, di na gid maibot si Luloy sa katuig. Sa to po, di maibot si Luloy sa katuig. Pasabot na. Ten. Kapat, ha? 10. Kwan lang. 10 nya, 0. Isa katuig, 1 year lang. 1-0. Ang gani, 10. 1-0. Eh, tao man si Luloy. Oh, Tao si Luloy, unggoy. Tao. tao. Di, 1-9. 19. Oh, 1-9. 10, 19. 1-9. Duha ka buok. Dili, 19. 19 ba? 1-9. 10. Ah, 19. Isa ra may ka number eh. List ko na ako na. Ah, sige, sige. Ako 19 na. ah. Oh, 19. Niyang, ang bayad ato, pwede na itong isa ka tablon. Pag mahalin itong isa ka tablon. Sobra eh. Ah, sobra gani ah. Imano, Ako na lang, sobra. Imano, sobra. Atun to ka eh. Nga makita ang Luloy dito. At atun nga na to kay, kumusta ho na to? Ah, bitaw ro. Siguro ka. Hindi, tabang sige na si Luloy na, basig na pa niya ah. Huwag na ibot. Ano mo? Nakatog na. Kuya, walang torak ay. Noy! Ano ka kaulay, Noy? Kasi buat oh, pilit na mga kayo ni Dria gani. Wa pa ka na ibot. Lapay. Naunsa mo Ano na? na sa ka dia? Hindi, ibot. Kasi Nabangil siguro ni, nabangil. binuang. Ano na lang? Dahil iyo. Kita kay nagkondra ta. Wa ka gibarang. Basta gibarang wa. Ay. Gibalsan ka na siguro. Basig na kay mga Oh, ligsan nga tao ba. Oh. Wala. Pero ingon ba ka nga nakikipalibang nga kwan. Basin ang nagkuan ato. Daw mo. Kasi Ah, dili mo to, dugay mo ka ito. Abaw. Basta gi kuan na ka to. Na 3 months na? to. 3 months gani. Oo. Kuan na. Pinato. Nya, di dyan may bot. Ubuon na nimo doy. Sabi ba? Ibuubo na Gutom nimo. na kayo ba? Okay ka kung kaon. ah, gutom na daw kayo sa tats. Paka na tats. Ikaw ba nagpabantayan eh? Nakoy, kuan dire 5. Pangwala sa lood ba? Ana. Snowbear. Sa. Gutom na magigaya, buwa na nung sulod noon. Wagi kakao no. Wa lagi kakao ni. Loro na hino no. Buang binuang ka. Ta, ang kwan ba? Ang Ah, ito. Drew to las dos. Ang kwan. Wa pa man. Kuan pa mo 159. Lay pa yung oras. Nabuang ipi. 1 minute na lang. Ay, Oh, tama wala na. na. Makuna sa mo. Buang yun. Sige. Wa nga eh. Balik ha. Oh. Balik mo ka bata ato. Pero, Loy. Kaning ko Andre ba? Kabalo ko ani ba ano ni pilit ka dre? Dugay na ikot rin no. Na siguro kay mga naligsan Loy nga mga dilingon nato, mayong nana na kay mga bikil ana ba sipyat. Wala eh. Sure oy. Digi. Wala ko giligsan. Lagi hapon pero ako Loy, amigo man ta. Pasaligan yun ako bay. Sugod ka ng pamiligyan ako og kahoy, hantod sunod tuig. Abot sunod tuig. Ipatanggal kita, sure, tanggal juga re. Big George, pauli yung nakagbalay kay nagubang sinso. Tara guys, chinsa may George. Tara guys, sinsa may George. 5. Oh, 5. Na. Tara guys, sinsa may George. Six.